Uban gyud mo nga self-interpretation sa Biblia lang ang ilahang pagpanudlo. Ang resulta nahimo na noong wrong doctrine tungod kay self-interpretation leads to wrong doctrine man. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw. Mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mayong adlaw sa tanan, mga kaigsuunan. Daghan karon ang atong mga kaigsuunan nga nasa laing mga pundok. Linibon na ka mga pundok karon ang nanoy hakaw unya daghan sa atong mga kaigsuunan nga kasagara gyud mostly nga ang ilang gipuntarya o ang ilang gipakasayo o lain ang Santa Iglesia nga simbahan. Unya labi na kung magisgot na ta sa balaang kasulatan, wala gilain nga ilahang gitabangan pagpangdaot kundi ang simbahan Katoliko ra gyud kay lagi ang simbahan Katoliko sayop kuno sa pagpanudlo. Sobra kuno sa pagpanudlo ang simbahan Katoliko. Mga kaigsuunan, ang simbahan Katoliko nagtudlo nga dili lang Bible alone tungod kay atong mga kaigsuunan karon, mga kaigsuunan nagtudlo sila og Bible alone lang, no, Bible alone. Now ang simbahan Katoliko, mga kaigsuunan, dili kay Bible alone lang ang gitudlo. Ang gitudlo sa simbahan Katoliko, mga kaigsuunan, mao ang Biblia, tradisyon, otoridad sa Santa Iglesia. So tulo, Biblia, tradisyon o gahom, authority, no, otoridad sa simbahan. Santa Iglesia gihatagan ni Kristo sa bugtong katungod sa pagtudlo o paghubad sa Dios nung gipadayag nga nakarga sa Biblia, nga mao ang Dios nung gipadayag nga nasulat, o paghubad sa Dios nung gipadayag nga nakarga sa Biblia, nga mao ang Dios nung gipadayag nga nasulat, o sa tradisyon nga mao ang Dios nung gipadayag nga wala na masulat o nahipasa pinaagi sa binaba nga panudlo. So mao ni ang pagpanudlo sa simbahan Katoliko, mga kaigsuunan, nga ang simbahan mo gihatagan ni Jesucristo katungod sa pagtudlo, paghubad sa Dios nun nga gipadayag, Dios bala ang kasulatan. Nya dili lang pud kay Biblia lang kundi doon na usay tradisyon, divine tradition nga gihuptan ng simbahan ang sa pagpanudlo tungod kana sa mga wala na masulat sa balang sulatan o nahipasa-pasa kini nga mga binaba, munang tawag og apostolic tradition, gipasa-pasa nga binaba o kini tanan wala na siya masulat sa balang sulatan apan naa gihapon, nakakutay gihapon ang mga kasaysayan nga nagikan sa balang sulatan. Mao na nga Santa Iglesia, mga kaigsuunan, wala magkuha sa hingpit nga kasiguruhan sa tanan nga gipadayag sa Dios gikan sa Biblia. Masya sa Biblia lamang kundi gikan sa duha katinubdan nga mao ang Biblia o ang tradisyon. So ang Santa Iglesia, mga kaigsuunan, wala magkuha sa hingpit nga kasiguruhan sa tanan nga gipadayag sa Dios gikan sa Biblia lamang kundi pinaagi sa tradisyon o sa Biblia. Ang Biblia o ang tradisyon angay nga hatagan sa samang pagtagad isip sudlanan sa pulong sa Dios, ang katungod sa pagkadili masayop sa pagpanudlo labot sa kinahanglan alang sa kaluwasan sa tao. Wala isaad ni Kristo ngadto sa matag magbabasa sa Biblia kundi ngadto sa buhi nga awtoridad sa Santa Iglesia. So wala kini salig ni Jesucristo diha sa matag usang magbabasa lamang kundi iyan ning gisalig ngadto sa iyang lawas nga mao ang simbahan, ang otoridad sa pagpanudlo may tungod sa Biblia. May uban gyud mo nga self-interpretation sa Biblia lang ang ilahang pagpanudlo. Ang resulta nahimo na noong wrong doctrine tungod kay self-interpretation leads to wrong doctrine man. Mao na nga daghan ang mga simbahan pero nagkalain-lain ang pagpanudlo tungod sa ilahang kaugalingon lang nga pagsabot o pagpanudlo. Pero ang simbahan Katoliko, ang gitagaan gyud otoridad o gahom sa pagpanudlo mao gyud ang simbahan. Mao na nga ang mga Katoliko
nag-agad lang na siya sa unsay gitudlo sa simbahan dias bala ang kasulatan. Mo siya mga kaigsoon no. Ang gilangkuban sa Santo Papa o sa tanang kaobispuhan nga nahiusa sa Santo Papa. So mao na ang gitawag og magisteryo, official teaching sa simbahan nga gilangkuban sa Santo Papa o mga kaobispuhan ug kini mo nga nasulat sa Santo Papa. So mao na ang diha ang nagbase ang simbahan Katoliko o mga Katoliko sa unsay gipanudlo tungod kay ang simbahan dunay otoridad nga gihatag sa Ginoong Kristo nga mo'y motudlo sa balaang kasulatan, dili ang tinagsalang nga interpretasyon sa tao kundi ang Santa Iglesia Katolika Romana nga simbahan dunay siya otoridad nga mo'y gihatag ni Kristo, gihatag ni Kristo nga mo'y motudlo ngadto sa iyang mga katawhan. So mo na isunan. So ang simbahan Katoliko nagtudlo dili lang kay Biblia kundi Biblia, tradisyon o magisterium. So mo na mga kaigsuonan.